guys. We're gonna go home. Okay. We are going home, guys. I'm just dropping off my coworker. And then we are going home. So wish me luck that I won't be stuck. Grabe ang snow karon. Kaano? Okay. Dito masaag ani. Grabe uy. Grabe siya. Grabe siya guys. Sayo-sayo ang sakinan no. Okay guys. Ngit-ngit kaayo no. Ako ne, nag-drive. Oops. Mulai pa tulong. Okay. Grabe uy. Ay, salamat. Nag-clear up. Grabe siya guys. Grabe ang snow. Snow, winter wonderland. Winter wonderland. So I'm on my way to go home, and it's still blizzard out here. So concentrate lang ko. You see this guys, drizzling. Gaulan pa dyan na siya guys. Grabe. Gaulan nga ang nagsugod nag-ulan. Hadlok pa dyan kaayo ko kay abi na akong ma-stuck ko diri pa. I'm so scared because I thought I'm gonna be stuck. Hadlok kayo ko ani nga panahon na guys kasi abi na ako nga ma-stuck ko or you know ma-slide ako ang sakinan tungod sa daghan sa snow. Yeah. Kay before ko ni gikan sa ako ang sa mong trabahoan sa parking lot ang ako ang sakyanan nagsige og kanang sayo-sayaw. So what I did is drive reverse. So meaning nagkuan ko ba kanang tawagan para dili bitaw ko ma-stuck. Mo go and stop, back up, go and back up, go back up. Magka ng so na siya. Amot sa tawagan na sa English sa sa Bisaya. Basta hadlo kayo ko guys kay tawagan ni snow pa man na siya. Kay grabe man ang kuan karong adlaw. All day karong adlaw ka snow. Mo nang gahinay-hinay lang ko og drive. Kita ninyo guys. So, pasensya na mo nga. Grabe kayo, no? Makita na ninyo is nag-drive ko. Wala kay ko gatabi. So, I'm really sorry, guys. But I hope and pray na I can survive. So, salamat kayo, guys, sa pagtanaw. Pag-uban ka na ko. Salamat kayo. So, mura gid ni itong journey karong panahon na sige ra ko og drive sa snow nya makita ra pud ninyo sang snow unyon sa pud ko mag-drive sa snow. So but thank you for watching guys. You're always there with me through thick and thin. Charot.
So sorry kaayo, serious kaayo ko. I'm so serious driving, the concentrate ko. But anyway, I'm so close now sa muang balay. Doon na kaayo ko guys. So nagpa-music ko aning mga panahona, so maunang nagkuan lang ta, nag voice recording sa takarong mga panahona. Oh, if you live in the US, I know you guys can relate this situation. Whoever lives in Midwest and some other state nga na I snow, I'm pretty sure you guys can relate this. How to drive on during snowstorm, because it's nerve-wracking. Diba ko malo mag-in-English pa ni. But anyways, thank you guys so much for sticking with me. So, ano lang ta, doon na kayo ta guys. Diri mga roundabout na lang ta ani. Abot na ta sa mga roundabout. Diri dali kayo ko maligyas diri basta roundabout. So, that's why maghinay-hinay jud ka diri. Basta roundabout na. Para dili ta ma-slide. So, kita jud kayo ninyo guys, no? The snow pa, oh. Gaulan pa. So, I'm happy nga dool na kaayo ko maabot sa mua. Hapit naman ni. Dool na lang jud kaayo. So, if you guys are still not subscribing on my channel, if you guys are new in this channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And you guys can watch in my journey here in YouTube. So, para magdaghan ta, magkauban ta ninyong tanan. So, doon na dyan kaayo ni sa mua. Dere ang stoplight niya pagkahuman isa mo na dayon. So thank you kaayo guys pag-uban ka nako. Thank you for watching with me. I hope you guys will like this video. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you guys. Okay, almost home. I'm almost home. Daghan kay snow kuan karon tag drift ba, mga baga kaayo ang mga sa kilid-kilid. Yep, baga kaayo siya, oh. So can't wait to be home. Salamat kaayo guys, salamat jud kaayo. Naguban mo nako diri sa ako ang journey. Salamat sa kaayo. At least wala ako ang kakulba og drive. Makulbaan man gyapon ka mag-drive basta snow kay you never know. Anything can happen in a snap one. Dali ra kaayo. Mga in one snap of your finger. Kay ang ice or either ang kanang slippery ba ang sa kina kuana na ang deep na ice. So mao na siya. To na ron na liko na ko direng dapita. Nara, tarang, kita na mong balay. Ang balay ka lang na ay suga guys. Na ay sakinan. Mauna na mong balay. Diha na mong balay. Salamat kayo guys sa pag-uban. Thank you for watching.